So nga ito nga Ebanghelyo karong adlaw, kabahin sa sambingay sa napulo ka mga dalaga, ang 5 danghag ug ang 5 gingon nga mga maalamon or makinadmanon. So din gipasabot sa mga sambingay nga ang atong kinabuhi isip magtotoo, kinahanglan atong pangandaman ang pagbalik sa atong Ginoo. Sa ikaduha nga paganhi ang iyang parosiya. O ngano man tungod kay ang Ginoo mobalik man siya isip maghukom. Hukman ta sa atong mga maayong buhat o sa atong pagkinabuhi. Kung giunsa nato pagpuyo ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo ngadto kanato. O tungod kay nasayod banday kita nga mobalik ang atong Ginoo, sumalamon ang buhat sa pagpangandam alang nini. Dili ni siya sikreto, dili ni siya maingon nga wa man ko kay bawo nga mobalik dai siya. Mabitaw nga kanunay nang magbalik-balik ang Ebanghelyo, mobalik ang atong Ginoo. So dili ta makaingon nga wa man ko kay bawo ana, or wa man ko kasayod nga mobalik dai siya, or susama nga mga hinungdan nga dili ta magandam sa atong kaugalingon sa pagbalik sa Ginoo or sa ato ba nga kamatayon, depende kung asay mahiuna niana. So ang 5 ka dalaga giingon nga danghag sila kay jutay ra ang lana nga ilang giandam. Ug tungod kay dugay man miabot ang pamanunon sa tungang gabi naman, so nahurot ang ilang lana sa ilang suga. So mo nga danghag sila, Ug mao kaning may tabo sa magtotoo nga dili magandam sa iyang kamatayon ug sa pagbalik sa atong Ginoo, Kung sige ra tag-ingon nga daghan pa kog mga tuig nga puy-aning kalibutana, ug kay daghan pa man kog taas pa man ang akong kinabuhi, so unya ra ko magbag-o og hapit na ko mamatay. Ana naman, Og tungod niya na moabot ang atong Ginoo sa takna nga wa gyud ta masayod o wala ta nakapangandam. So mo nga usa ka malamon nga buhat sa usa ka magtotoo ang iyang mga maayong buhat, nga maoy mga lana nga magdala kaniya ngadto sa kinabuhing wala na'y katapusan. Umapil siya sa kumbira sa gingharian sa Dios, tungod kay daghan siya mga maayong buhat, kaning mga lana, kaning mga maayong buhat, mga buhat sa gugma o pagpangalagad nga atong gibuhat ngadto sa atong isig-kaingon, mo'y mga lana nga magdala kanato hangtod sa katapusan. Mo'y magdanag sa atong suga nga makasulod kita sa gingharian sa Dios. Usa kini ka pagdasig nga magandam ta kanunay sa atong kaugalingon sa adlaw sa paghukom, kay mao lagi wa man ta masayod kanus mo balik ang atong Ginoo. Og kun kita mapakyas sa pagpangandam, nangandam ta para mapakyas. Ingon pa sa mga makinadmanon nga mga tao, if you fail to prepare, you prepare to fail. So mapakyas ta kay wa man ta nagandam. Og di nita makaingon nga wa man ko kasayod, wa may nagsulti nako nga magandam di ay, dili na siya maoy mahimo nga rason nga dili ta magandam sa atong kaugalingon, nga makumpiyansa ra day ta,
sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, padayon ta sa atong mga adlaw-adlaw nga buluhaton, nawa ta magkunahuna sa pag-andam sa atong kinabuhi, sa pag-atubang sa atong Ginoo, no? So mo kaniyang pagtulunan sa maong sambingay sa napulo ka mga dalaga, no? Kung papagandam nagpasabot nga walay laing makaandam sa atong kagulingon kundi kita, no? Kita gayud ang mahimo sa mga maayong buhat, dili ni sa mahimo sa ubang mga tao, dili sila mahimong magandam sa atong kinabuhi alang kanato, no? Kay mora ba no sahay ang atong hilig, no? Iampo lang ko bahalag, iampo lang ko brad, iampo ko sister, bahalag wala ko simba-simba, no? So nagtuo ta nga ang ubang mga tao nga nagampo kanato, so makatabang sila tinuod, apan sa katapusan kita ra gihapon malubag sa atong Ginoo kung nag-andam bata sa atong kaugalingon. Dili ta makabasol sa laing tao, igura sila makadasig nato sa pagpangandam, no? Ilatang dasigon, uy pagandam in taon ayaw kumpiyansa, o ruban pang susama nga mga pagdasig kanato, no? Nga atong pangandaman ang ato ang adlaw sa paghukom, no? Sa atong Ginoo, apan dili sila makatabang nato sa katapusan, no? Kung kita mismo sa atong kagulingon dili ta magandam, no? So usasab ka na kapagtulunan sa mao nga sambingay, dili mahimong laing tao magandam sa atong kaluwasan kundi kita mismo gayod, no? Ang maningkamot o kinahanglan magbuhat o daghang mga maayong mga buhat aron kita mangayan sa adlaw sa paghukom, sa pagatubang sa atong Ginoo sa katapusan sa panahon. Hinaot pa ang tao. Manindog kitang tanan alang sa pagampo sa katawhan. Mangamuyo kita sa Dios ug mosalig sa iyang makaluwas nga gahom sa matag pangamuyo mingon kita, Ginoo, dongga kami. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga ang kaalam sa Dios maoy mopatunhay sa pagsangyaw sa maayong balita, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga mapatunhay nila ang kalinaw o kagawasan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang kanatong tanan nga aniadinhi karon, nga magpabilin kitang malaumon hangtod sa pagbalik sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Nga ay muuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halang Jupilo Pamumot, obispo Joel si Baripari, mabayo sila ngadto sa altar sa mga santos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaapil na sila sa bangkiti sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Ginoong Dios, milawang misalig kami nga imong paminawon ang mga pagampo nga among gihalad kanimo. Tabangi kami nga makasunod sa lakang sa imong bugtong anak sa Jesucristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all.